Hi guys, na ako diri karon sa balay nilang Nanay Rusa. Nara si Nanay oh. Di anang saliat pa na sir. Ara na. Naga kuan ko are kay apoy ang mga apo. Samok-samok di alwa na mo sa apo. Na muna ni ang balay ni Nanay Rusa karon no. Muna ni. Nagkuan ayom-ayom puro sa ni sin ang iyang bungbong. Kaya ang iyang mga atop mo iyang gikuan, gipang bungbong ang iyang mga atop nga daan. Para lang na makatugan sir. Oh, niya nara din iyang balay nga daan no. Ara, mo ni iyang balay katong gitumba sa bagyo nga gilupog gid tanan kana mo na siya tanan. Mo na iyang balay guys. Kana. Na guba kayo no. Guba kayo. Nahurot gid nagkapugpug iyang balay, iyang mga lublak, nahurot gid na siya guys. So karon kay naamay nagpaabot kang nanay og 1,000. So daghan kayong salamat sa atong subscribers nga naghatag ani. Awa. Nay Thank you very much aning maong kwarta nga akong nadawat nga wag gyud ako palandunga nga moabot ni sa ako tungod kay nang problema gyud in town ko gaasa ko dapita nga makapangayog tabang ug karon ni ara gad ni abot sa hong kamot ang maong kantidad nga inyong kaluoy sa ako Salamat sa tanan ug akong apo diya duaw sa ako Hi guys. Inya naunsa man na imong agtang? Iikubagan. Ay abi kong natagma. Nahubagan ni siya kanang dina bitaw sa ngipon. Niya lagi po ni tanda sila naho daane kay ako ra man usa kay gahong kamanghurang anak nga si Darwin bitaw. To may taw ning apas sa iyang kuya kay manarbaho lagi kuno para makabalay ni bisan naman kuno dugang-dugang nga gamay nga party. Okay, kuan piot manggod. Piot jud na hong mga butang pa ganina ho. Na ang balay ni nanay. Na. Pero kuan kay nanay iport kay nanay Okay. narayahang abuhan no aron maka luto og sayon nga lutoanan na naglungag nas nanay sayo pa kayo naglungag na di gid mo pasmos nanay. Nadong mga dekorasyon sa una nataring-taring kay dagan lagi mingon nga. Kisa may nagkuan ani ikaw naghimo ani? Ay bitay sa di kortina bitan na. Ay imong gikortina. Depende ra gid sa magkugi na no. Pultahan sa kwarto. Diyan nga daot to pag gani adto wa pa na makuha na diha. Mo lagi na hong giingon nagmamga, ba? Na hong gipanglabay ra ng mga decorative, jealousy, hong gipanghipos agwa mabuak. Ang wa na buak. Buak gyud. Tara guban hong decorative, tara dito hong bisan. Ay imo na lang nang kuan no kay ang flooring sayang man ang flooring. Mao lagi na. Mao na lang imong tukurang balik. Ako ang kanang katre. Ang duha ka katre nga wa maguba, maoy among gihigdaan. Yan na apoy wa mabuak nga jealousy na nahasandig sa akong giingon nimo. May na lang kay usaon gagamay pa makay ni atong channel nay kuan ni ma-improve ni atong channel di. Basin day kaluyan, maloyong Ginoo. Okay, thank you Lord. Salamat So, sa tanan. daghan kay salamat sa atong subscribers nga naghatag kang Nanay Rusa bisan man tuod sa ingon ana nga kantidad pero dako nagkalipay ni nanay. Daghan kay salamat guys og manghinaot ko guys nga magpadayon kamo sa pagsuporta sa atong mga igsuon nga kuan sa bagyong Odette. O kinsa tong wala ka subscribe, paki-subscribe sa among channel Taga Bukid Channel. Guys, madto ko padulong sa among basakan guys. Gikan ko ilang Nanay Rusa. Nya, na magian man ang balay ni Nanay Rusa padug basak namo iditsur ako guys kay dugay na putahon ko kaara diri guys. Gikan ko Bukid noon, Mindanao. Karon pa ko kabalik so susihon sa nako amo ang kumay di guys. Naunsa na ka ni mayo na lang maka palit mi og kuan ani. Palugaw ta ani. Maot ta. Kaluyan na ang tani among humay guys. Makadaran tani unod. Ang tatong tulo kaluwang guys.
Wala day siya tubig. Pero at least na tubig-tubigan pa day siya gamay. Oh. Pwede pa siya isprayan day. Oh. Kaya pa siya nakabungatanan. Muli siya katong tulo kaluwang na mo guys. Tulo kaluwang na nalain. Lagi kaon naman po ni kabaw di ay. Uy. Wala na perminti lang sini kaunon diri ba. Makaon di pirmi diri kabaw. Namang gadagang bakante ko nga kuan. Ay Lord, kaparuyan mong tani mong humay Lord. Uban sa imong panabang Lord. Nautot ako Lord na. Wala lang tayo mga mananapan ni Lord. Muna siyang katong tulo kaluwang na mo guys nga nalain guys. Kaluyan lang tani mga kadahiyon tani mo. Humay nga inani unta. Siya guys na may tagsa nga matay saka ni nga matay kani oh. Na oh. May sakit. Gikan ko pag uli na ko Mindanao guys. Karon pa ako kabalik guys ang Basakan guys. Wala pa kabunga ang uban. Katuning tulo kaluwang nalain. Manuhol pa man pa spray guys. Ngita pa akong spray guys. Wa man diri akong banana split. Muadto na sad ko sa pikas nga area guys. Guys, nara mo ang kuan diri guys, isa ka area guys. Nako ni tabok ko diri. Hinluanan na pud ang kuan, hinuman naman tani. Hinlo ang tilapil sag buto na sad kayo. Nara. Mo ni siya ang itong isa ka area. Hala, nilusot man ang tubig diri ba. Udah may mapundo. Nabangag. Nabangag guys. Oh. Akong di kuanan. Akong di bulitan kay nabangag. Di ka kuan ng tubig. Bangagan ni sa kuan kasiling. Ako nang kuan sabi nga na to. Kasiling lao. Lao ba to? Ukoy. Ang punduhan ng tubig guys. Nabangagan man. Nga guys oh. Hala. Nadyo rin yung kuan mo. Daw kuan gamay yan mananap. Ayaw lang taon mo manan na paluay taon mo sa mong tanom. Hawain taon mo. So, kanina ulahi ni siya tagtanom lahi na ni siya binhi oh. Kaya nakuwang amo ang binhi. Wala daghan man ako. Ang sorbiho na may mga patay-patay ba. Buto ng tilapil. Please ko. Pa-sprayhan ako ni. Lapok na nung akong kuan ba. Kaluyan lang tani among tanong Lord. Naon ay nangamatay on saka ni bay. Na may nagkuan. Naghanong patay-patay. Kung may tubig ba.
Bayo na po din ko na ni kanal. Niawas ani. Puwan ng kanal ani. Dagan nga matay oh. Wa gina tubigan ng uban. Uga sa uban ay way tubig. Wa kaabot ang tubig guys. Basag buton basta may tubig eh. May sakpot basta may tubig. Hinahir ang tubig sa kanan guys. Wa kaabot dito eh. Walang tubig dyan. Uga ang uban. Wala siya nasunog ko kaya mungkod siya tubig guys. Huwag kaabot ang tubig dari. Uy agas ang irigisyon. Hindi na eh. Pero nakalusot tayo na ganun. Buton po yung pilapil eh. Basanan ang pilapil. Nahidaot. Naunang sakit oh. Huwag mo siya tubig oh. Isprihanan. Nahidaot yung kuwan. Para adres pikas tayo. Ninanay sakit tayo. Laki ginigong may dito. Nagig siya kuwan. Balatian yung humay. Nilas na buwang naman guys. Nahag. Na manilas na mga kuwan luwang tagi kuwan luwang inom na nagtubig gamay. So guys, daghan kayong salamat sa inyong paghatag og pagdagad sa akong mga videos guys. Hinaot unta ko guys nga wala unta kayong sawang pagsuporta sa among YouTube channel, Taga Bukid channel, para may matulungan din kami guys kahit paano. Daghang kay salamat guys. Kinsa tong wala pa kag-subscribe, paki-subscribe naman po. Thank you.